Angayan pa ba nga maghatag og ikanapulo ang mga Kristohanon karong mga panahona o karong mga adlaw? Daghang mga pundok mga nagtudlo maigsuon nga dili na kita angayan magahatag niini. O gani naa pagyoy mas grabe, nagtudlo sila nga kini usa ka yawanon nga pagbuhat. Ato kining tun-an sulod sa mubo nga panahon. Adung basahon diha sa ato ang makita o mabasa diha sa katapusan nga parte sa Mateo 23:23 nga si Hesus Kristo mismo makahimo ka sa pagbasa niini diha sa imuhang pagtuon. Sa katapusang bahin maigsuon niini nga bersikulo, Mateo 23:23 nagatudlo si Hesus nga dili kini angayang pagabiyaan. Gani gidungagan pag niya og mga importanteng mga butang sama sa hustisya ug kaluoy ug pagtuo. Kining mga butanga kinahanglan gayud unta nga inyong pagabuhaton inubanan sa way pagbiya sa ubang mga na-discuss niya mao ang ikanapulo. Maigsuon, kaduha pod arita sa pagtudlo ni Hesus, Mateo 28:19-20. Kag-ingon diha nga busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Giingon diha tanan, all nations, dili lamang para sa mga Hudiyo o dili lamang para sa Israel. Padayon og sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo 20. Gayon dire bersikulo 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan. Sato pa all teachings, tanan nga akong gisugo kaninyo. Og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. Sa to pa mga igsoon, kini nga gitudlo ni Hesus. Nagtudlo kini nga mustudlo angayan kita nga mga bahat sa tanang gitudlo ni Hesus. Apilan ini sa atong gibasa ganina sa Mateo 23:23. Gani atong dungagan Lucas 6:46. Si Jesus mag-ingon, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mobuhat sa akong mga gisugo kaninyo. Klaro kay maigsuon, apil kini sa mga pagtudlo ni Jesus samtang ania pa siya dinhi sa kalibutan og nag-uban-uban sa mga apostoles. Ang ikapo maigsuon, ginakinaiyahan na kini sa wapay balaod sa panahon ni Abraham og ni Melchizedek, ilawom sa daang tugon ug bisan pa sa bag-ong tugon nga bag-o ra nato nga nang nadunggan o nabasahan. Ining panahon na mga igsuon, wala pa si Pablo mamuhat niini o wa pa ginggamit sa Dios si Pablo niini. Kadaghan manggod mga igsuon, daghang mga tawo nga sige og tudlo og kinsa si Jesus, unsay gibuhat niya, apan wala sila magtudlo sa gitudlo ni Jesus mismo nga gibilin niya sa iyang apostoles nga mauuntay ipakuyanap niini. Daghang mga tawo nga nagtudlo lamang sa mga sinulat ni Pablo apan daw gikalimtan o gitalikdan ang mga sugo ug bilin ni Jesus samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Usahay gani makaingon ta nga kini mga tawhana muraman og Paulinians, dili na Christians. Kinahanglan ato anang balansihon maigsuon. Dili ta against ni Pablo, kundi dili pwede o dili ta musugot nga makalimtan na ang mga pagtudlo ni Jesus. Si Pablo maigsuon sige tudlo kung kinsa si Jesus. Sige siya introduce kay naa man siya sa gawas. Nagsige man siya og sangyaw sa pulong sa Dios. Apan ayaw ninyo kalimti maigsuon ang mga pagtudlo mismo ni Hesus Kristo. Akip na nini ang maong gitawag nato ikanapulo. Si Pablo maigsuon wala nagtudlo og ikanapulo tinuod. Maigsuon tuguti nga mopahinumdum ko sa tanan nga kung magbasa ganita og Biblia, ato ang basahon ang tibuok libro og di man gani tibuok chapter haron masabtan nato ang tumong sa nagsulat niini. Si Pablo maigsuon nagsolicit to siya, naglikom to siya og kwarta para sa iyang misyonhon nga mga panaw. Missionary mat po to siya, evangelist, apostoles, teacher. He was traveling from one place to another. Mao bitaw nakabantay mo anang magsulat siya o kani nga sulat nagpasabot ni nga moanha si Bernabe o kinsa may iyang gisugo
palihog ilaindaan kay indig hapit niya iya ng dadon o hapiton mismo ni Pablo. Maigsoon wala siya maghisgot og ikanapulo. Mao na nga mag-ingon sila nga nag-ingon si Pablo nga dili maghatag inubanan sa pinugos nga pagbati. Tungod kay ang Dios nalipay sa mga ginatagon o malipay nga mga ginatago nga kamot. Maigsoon wa man to maghisgot siya og ikanapulo. Ang angay natong hisgot ay ikanapulo kining gihibili ni Hesukristo. Ya og ato pong kuagbase ang sinulat ni Pablo, di mangyud to siya relevant sa ikanapulo, maigsoon, kung napugos manggani ka, dili angay, usbo na to ang pagtudlo ni Jesus, kundi ang atong kinaiya nga sige lang kapugos. Kaya di, nahimo naman lang dili nakamalipayon o dili ka cheerful giver. Kung si Kristo mismo ang nagtudlo ni ini, giunsang pagaunsa nga nahimo man kining yawanon. Atong gipaningkamutan sulod sa mubo nga panahon maigsoon nga wa ko magtandog sa Old Testament nga mga verses gani kining upat nga bersikulo akong gibasa sa mubo nga panahon puro ra gyud sa New Testament. Naa sa New Testament oy nga ang iyan gyud tang mosunod og ikanapulo. Kung masakitan ka maigsoon ato tang tabangan sa pagampo. Hallelujah. I hope nakatabang ni sa mga pastors o niya magadugang og dasig sa tanan o niya dalaygon ang Dios sa way katapusan. Ang Dios magauban og magapanalangin kanatong tanan. Amen.